Mayong adlaw katawan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Akong timbaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat. Ingon usab sa mga kaparian o sa mga religious men and women sa Archdiocese sa Osamis o sa Diocese sa Pagadian. Kalipay ko nga kamo namati dining atong Sibya. Hinautunta nga kini mo hatag kanato og mga pagtulunan aron magiyahan gayud ang atong espirituhanon nga kinabuhi. Ako ding pasalamat una sa tanan sa mga tao nga mitabang kanako, labi na gyud si Marivic Raagas nga mihatag og mani ing manusab og mga kamuti ngadto usab ni Godwin Leong nga nag birthday unya nagpadala usab sa iya nga murag nagpadala og mga sudan nga ri kanako. Akong pasalamat usab nila ni Mr. and Mrs. Lito Duhay Lungsod nga miabi-abi gayud kanamo samtang tua kami didto sa Cebu gapa-check up busang adto linali Lito Mr. and Mrs. Lito Duhay Lungsod nga taga Oroqueta pero tua na sila karon sa Naga Cebu. Salamat kaayo. Ingon usab akong pasalamat sa ni Dr. Molleno o ni Dr. Mercado. Salamat kayo sa inyong pagtanaw sa akong health, sa ako nga sa pagtanaw sa ako nga kasing-kasing, ingon masab sa akong pag-check up sa akong panglawas. Ninyong tanan nga nakatabang kayo kanako, salamat. Adlaw karon nga Lunes, Pebrero 10 o karong adlaw piyesta ni Santa Scholastica ug ugma piyesta usab sa Birhen sa Lourdes ug atong hinumduman nga kaugma mao ang gitawag og World Day of the Sick ug mao nga atong dad-on ugma ang atong nga mga masakiton sa mga simbahan aron ampuan unya hilugan. Di kini magpasabot nga kining katapusan na nila kundi aron mubalik ang ilang maayo nga panglawas. Mori kita sa Ebanghelyo nining adlawng Lunes. Ang atong Ebanghelyo atong kutloon sumala sa Ebanghelyo ni San Marcos. Mitabuk sila sa lanaw ug midunggo sa Genesaret ug gihigot nila ang ilang sakayan. Sa pagkawas na nila na ilhan dayon si Jesus sa mga tao. Busan nanagan sila ngadto sa kasikbit nga mga balangay ug ginila ngadto kang Jesus ang mga masakiton nga naghigda silang mga higdaanan. Bisan asa si Jesus moadto sa kabalangayan, sa kalungsuran, sa kaumahan, dadon sa mga taong ilang mga masakiton, ngadto sa mga tiyanggihan. Nagpakiluoy sila ang ilang masakiton, pahikapon, bisan lamang sa sidsid sa iyang biste, ug nangaayo ang tanan nga nakahikap kaniya. Ebanghelyo sa tong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, ato karong gisaulog ang kapistahan ni Santa Scholastica. Kini si Santa Scholastica, igsuon kini ni San Benito. Kini si San Benito, mao kini ang greatest nga monk. Ngani gitawag man siya o kining sinugdanan yun sa mga gihimo nga kining bahin sa pagkamunghi. Unya, sa usa gayon ni ana sanglit si Santa Scholastica igsuon man ni San Benito, usa gayon si San Benito misuroy o naging istorya niya. Pero ni ingon si San Benito nga gabi naman mupauli ako sa iya usab nga monasteryo. Pero si Santa Scholastica dili gusto, kay gusto pa siya nga makig-istorya kang San Benito yang igsuon. Busa si Santa Scholastica gaampo nga unta dili makapadayon sa paglakaw niyang igsuon. Ug tuod man miabot ang makusog kaayo nga ulan, gikuso-kuso og nagkilat og nagdalugdog og mao nga wala kagawas sa monasteryo si San Benito aron mopauli unta sa iyang monasteryo. Ang punto dinhi mao nga ang pag-ampo gyud ay no sa usa ka tawo nga balaan dunggon gyud sa Ginoo. Kay gusto pa man siya nga mamati
sa mga pulong sa Ginoo gikan sa baba sa iyang igsuon nga nahimo usab nga santos si San Benito. Kini si Santa Scholastica usa kini ka mungha nga natawo niya tong tuig 480 ug namatay sa tuig 547. O atong hinumduman nga ang ilang pamilya tua sa Nursia, Italy, o sila na mga tao nga anaa sa mayo nga kahimtang. Muari kita sa tong ebanghelyo atong hinumduman nga si Jesus mitabok sila sa lanaw ug midunggo sa Genesaret ug gihigot nila ang ilang sakayan. Gasakay gyud sakayan ang atong Ginoo no. Nya sa akong nagikaingon kining sakayan simbolo kini sa simbahan. Ipasabot nga si Jesus anaa gyud piri makig-uban sa katawhan nga mao ang simbahan. Nya sa pagkawas na nila nailhan dayon sila sa mga tao. Kini bang nindot gyud kaayo si Jesus nailhan gyud kaayo sa mga tao. Nindot gyud kaayo nga ang mga tao sab sanglit ang mga kaparian, mga madre, nag-alagad man sa Ginoo ang mga kaparian, mauman ang mga gisugo instrumento sa kaluwasan nga maoy laktong pagasulti puli ni Kristo dinhi sa kalibutan. Nindot unta kayo kon ang mga katawhan makaila sa pari o sila kusanglit na aman ang pari mahinumdum sila sa paghimog mga maayong butang. Dili na ako panghambog, dili na ako kining pagara-gara, pero kadaghanan biya asang-asa ko muadto doon nagyoy mo ingon nga sir pare ka kay kining dati lay matikdan katong niadtong Sabado Pebrero 8 didto mi sa airport unya sa diha nga mihatag mi sa amo nga kay musakay na mi sa eroplano adunay babae nga ningon sir, mura mo mga pari mo no? Kay siya man mi kabuok nga nag-uban. Sa mga pari mo, ngutana ko, nganong nangutana man ka? Isa nga, kanang limpyong gun mo mga naong, unya ikaduha, respetuoso. So nalipay kay ako, kay nailhan kami nga mga pari. Gihisgutan mo gud dinhi sa ebanghelyo, sa pagkawas na nila, nailhan dayon si Jesus sa mga tao, nanagan sila, o miadto sila sa kasikbit nga mga balangay o gidalangad to kang Hesus ang mga masakiton nga naghigda silang mga higdaanan. Nindot kayo kini tungod kay dinhi usab atong makita nga si Hesus mao gyud ay ang muayo sa mga masakiton. Ug atong hinumduman nga ang sakit aduna gyud kini kalambigitan sa paghimo kaya bitong creation story. Kay sa creation story, ang tanan gihimo man nga maayo. Pero sanglit, aduna may pagpakasala si Adan ug si Eva because of obedience, mao nga adunay sakit. Masakit ang mga tao, masakit kita, timaan kini nga kita limpyuhan sa Ginoo. Unya kini gapakita kini sa creation story nga ang pagka masinupakon ni Adan ug ni Eva may resulta sa sakit, may resulta sa kamatayon. Hinaot nga kanang mupadayon tag ampo kung masakit kita, mupadayon kita og ampo mamalandong bahin sa pagkamasinupakon sa tong una nga mga ginikanan ug tungod niini kita naapektuhan kita sa sala nga panulundon. Kitang tanan mga makasasala man. Mauman bitaw nga niadtong kagahapon, Domingo, nindot yun kaayo ang ebanghelyo. Kay si Propeta Isaías, giingnan siya nga mulakaw ikaw o muhimo sa pagwali. Pero ningon siya, dili ko. Kay ako usa ka makasasala. Ang ako nga dautan. Kay nagasulti kini og dautan. Pero sanglit siya gipili sa Ginoo, ningon ang Ginoo, magpadala ako og anghel o dunay muhikap sa imong baba
aron mawagtang ang imong mga sala. Ug tungod niya na gisaysay sa primerong pagbasa nga dunay anghel nga gadala o usa ka kalayo ug gibutang dina sa simod o sa baba sa ngabil ni Isaías ug siya nahimong hinlo. Unya mao to nga siya gipadala. Sa punto nako dinhi mao gayod nga ang Ginoo mupili sa tao nga iyang gusto nga ipadala. Dili man ang pilion sa Ginoo kana biyang mayukmok. Ang pilion sa Ginoo kana biyang giila nga ubos sa katilingban. Ang Ginoo mo'y mupili, ang Ginoo usab mo'y mohimong balaan sa iyang gipili. Atong hinumduman nga ang atong ebanghelyo karon gahisgot lagi sa kining epekto sa pagpakasala. Ang usa ka epekto niini mao nga kita masakit. Pero mubalik kita sa Ginoo, unya atong pangayoon sa Ginoo nga kita andam pa nga mopadayon sa pagsangyaw, mopuyo sa misyon nga aron kita makasabwag sa mayong balita. O giingon diri gyud nga bisan asa si Hesus moadto ang mga masakiton dadon sa mga tao. Unya dinhi ato pod nga makita ba nga ang mga tao doon nagyoy kaluoy. Kanang mutabang bitaw sa mga masakiton, nindot kayo ni ikaw nga dunay taong masakiton imong natabangan. Usa mo gini kahagit sa ato karon nga kinabuhi nga kun dunay masakiton ato yung tabangan. Nya bisan pipila ka pesos ang atong mapaambit aron siya makapalit og tambal kining hinaut unta nga kining mapadayon yun ni kining malasakit ni Senador Bongo kay daghan jud kaayo ang nakaprobitso ni ini. Unya hinaut unta nga ang uban pod nga mga senador, ang uban nga mga congressman mohimo usab ni ini. Salamat di ay sa Asenso Osamis, sa Asenso kining Asenso Misamis Occidental gipanguluhan ni Gobernador Henry S. Waminal, nya gipadayon usab sa tong duha ka mga congressman, si Congressman Sancho Fernando Ando Waminal o ni Congressman Jason Almonte o gingon mo usab sa ato nga mayor dinhi sa Osamis. Ang tanan nga mga mayores sa Misamis Occidental naningkamot gayod nga dunay gitawag og free hospitalization. Pusa ang ako nakahisgot ni ini tungod kay ang ebanghelyo gahisgot man nga gidala sa mga tao, gidala sa mga tao ang mga masakiton o gani sila man ang nagpakiluoy nga hikapon ni Hesus og magpahikap si Hesus bisan sa sidsid siyang sinina. Natandog kay ako nga ang mga tao mao gyud midala sa mga masakiton. Ang ako po nga gikapuno mao nga salamat sa ato nga mga political leaders nga mitabang. Wala ko mga panya ha. Ako nang gisulti tungod kay kamatuoran man nga ang ato nga mga political leaders dinhi sa Misamis Occidental naningkamot gayod nga tabangan ang mga masakiton. Kung wala mo matabangi na wala ko tingali adtuon yun ninyong inyong barangay captain. Kamo pong mga barangay captain ay pumog ingon nga kanang kuan ni siya, letter C ni siya unsa pa na din ha. Ayaw tabangin ninyo kay kung dili mo mutabang wala mo makabuhat sa gitawag og corporal works of mercy. Ang corporal works of mercy mao gayud nga mutabang kita sa mga nagkalisod-lisod ato yung tan-awon ang mga tao nga anaa sa kapitos sa kinabuhi. Muna nga kamo mga barangay captain ayaw ninyo buhata nga politika pasabot nga daotang politika kay dili man mo pirma nya kay imong inon kontra ni nako di nako pirmahan ayaw atog yung hinumduman nga ang gugma mo resulta usab og gugma ug ang panagsumpaki mo resulta usab og panagtigi. Muna nga kung imo siyang daoton
ang kadaot pod ang moabot kanimo. Muna nga hinaut unta nga ang atong mga kapitan, andam ang yun ang atong mga political leaders nga mutabang basta tagaan pod og rekomendasyon sa ato nga mga kapitan. Kamo nga mga kapitan nga nakadungog nako, hinaot nga mapuypoy ang inyong kasing-kasing ug dili ninyo ipatigbabaw ang garbo. Usahigod ang garbo man na nga ikaw wala ka mutahod nako, wala ka mubutar nako, dili tika hatagan og rekomendasyon. Ato yung hinumduman nga love begets love. O wala gyoy mamahimo nga mo resultag maayo kung dili nato himuon ang ato nga kinabuhi nga instrumento sa gugma. Ako natandog magud ko nga ang mga katawhan, ang mga tao mitabang og dala sa mga masakiton og sila nagpakiluoy nga ilang nga pahikapon ang masakiton bisan sa sidsid, sa biste sa ato nga Ginoo. Ug tungod kay nanghikap sila sa sidsid, bisan sa sidsid, sa biste sa atong Ginoo, sila nangaayo. Ato bang mga kining atong mga igsoon nga mga Kristiyanos nga lain og pundok, di man sila mutuo kay nila pagtuo idolatry daw inana. Uy, nasa ebanghelyo Ebanghelyo ni San Marcos kapitulo 6 bersikulo 53 hangtod sa 56. Gahisgod yun din sa bersikulo 56. Nga ningon yun, nangaayo ang tanan nga nakahikap kaniya. Ako musikap yung ko, bahala na mo unsa inyong ikasulti. Ang mga laing tinuhuan raman po na. Muna nga, dili mo mamaayo. Wala mo'y gitawag og mga sacramentals. Kami nga mga Katoliko, doon na mamigitawag og sacramentals. Ang mga sacramentals mao, ang panalangin, ako na inyong sakyanan, paampuan, sacramental ka na. Kung ang inyong rosaryuhan, papanalanginan, sacramental ka na ang panalangin sa obispo. Kaya doon na may gitawag og 7 ka sakramento. O kining 7 ka sakramento, gibahin-bahin kini. Una, sacraments of commitment, mao kini ang kining ordinasyon sa pagkapari o ingon mo sa ang kaminyoon. Na ang gitawag og sacraments of healing, kining forgiveness of sins o kining anointing of the sick. Unya naapod ang sacraments of initiation. Initiation, sacraments nga maoy magsugod aron dawaton dinha sa simbahan ang bunyag, confirmation o ang Holy Eucharist. Muna nga 7 ka sakramento nga gibahin-bahin sa 3 ka mga stages, mga pundok, sacraments of healing, sacraments of initiation, and sacraments of commitment. Ang 7 ka sakramento gibahin-bahin o kining gihikap, kining gihimo karon sa ato nga mga tao, din ilang gihikap ang biste ni Jesus usa kini ka sakramental sa panahon nga ikaw mohikap kay duna kay pagtuo ug mamaayo ikaw, kini nagpakita nga epektibo kaayo ang sakramental nga imong gihimo. Daghan biyang nangaayo nga nihikap, daghang gihatagag milagro bisan gali sa Birhen sa kuta. Ako mutuo yun ko sa Birhen sa kuta. Daghan po ko bisan bag-o lang ko, 8 ka tuig na ako nga dinhi sa Usamis, pero daghan ko gipangayo, daghan ko og mga giampo og kudo na gyud kini kamatuoran og nahitabo gayon. Kay ngano man si Mama Mary ayaw ninyo og kining ubang mga tinuhuan, moingon man nga si Maria nganong inyo mang ingnon nga goddess, dili man na namo goddess. Si Mama Mary sanglit siya inahan ni Jesus, inahan siya sa atong Ginoo, duol gyud siya sa kasing-kasing ni Jesus. Si Jesus lamang ang manluluwas, sanglit siya inahan sa iyang mga pangayoon, iyang iampo, dunggon yun ni Jesus. Aka mo mga laing tinuhuan, anaran ninyo, basta kami, muhikap yun kami sa mga santos, among iampo ang among mga intensyon, dili ang santos mo'y makahatag og kaluwasan, kundili ang santos mao ang muampo kanamo o kita sayod nga ang pangamuyo sa balaan nga tao dunggon gayud sa Ginoo. Naghisgotaan ni tungod kay ingnon manggod ang mga Katoliko
nga mga pagano tungod kay muhikap sa kining estatwa. Wala man namo buhatan ng Ginoo. Reminder lang na. Ay, kanang kuan, kanang bitong na 500, makakita ka, naman si Cory Aquino og si Noy. Nya, bikay balo dayon ka, nga ka na 500. Nya, karon mo, usan na ni, gibutang nga ng mga, kining, mga animal naman ng naadin ha, kining, dili naman mga tao. Nya, ipasabot kini, palitan ron. Imong papa, picture sa imong papa, nga namang imo manang gibutang yun din na sa gikwadro yun na nimo. Na, nagbuhat ka, ikaw laing tinuhuan, imo po nang gipakid Diyos. Kaya ganun imo manang gibitay, ganun imo manang gibutang din na. Na, wala yun magsupak sa atong pagtuo, kay kining ato nga mga imahe, nagpahinumdum nato nga dunay mga tao nga balaan. Ang picture sa imong papa, ang picture sa imong mama, nga mitaliwan na, nga nangamatay na, imong nahinumduman. Ug sa matag kakita nimo sa ilang nga hulagway, ikaw mahinumdum sa ilang mga sakripisyo, sa ilang gugma nga gihatag kanimo. Nga masuko ka pa? Uy, Ginoo ko. Unahon nimong kasuko ang imo nga larawan nga imong gibutang dinha sa imo nga kwadro, dinha sa imo nga bungbong. Muna nga, ari na lang ta sa kuan, oy, ato na lang na silang pasayloon. Kita mo pasaylo nila. Ang importante mao nga mutuo kita nga duna gyud milagro nga mahitabo kung kita mohikap sa mga santos nga maoy nagpahinumdum kanato nga sila haduol sa Ginoo ug masangpit kita kanila kay ang ila nga pangamuyo dunggon gayud sa Ginoo. Usbon ko ha, ang mga santos wala nato buhatang Ginoo. Si Mama Mary wala nato buhatang Diyosa. Si Mama Mary inahan ni Jesus, inahan sa Ginoo ug duna gyud siya papel nga dako kaayo. Mo man bitaw nga dunay ni ang anghel miingon, Hail Mary, full of grace. Unya sa diha pod nga nakakita si Santa Isabel kang Maria nga midual kaniya, mingon siya ang tanang katuigan magsangpit kanimo. All generations will call you blessed. Nya amo ng pulong dili man na kadaampo ninyo sa maghimaya ka Maria, inyo nga gilitok unsay nahapatik sa Biblia. Unya amo usab ka nang giampo sanglit. Pulong man kana sa anghel ug pulong usab ni Santa Isabel. Ay kamong mga kamo nagyama-yama sa mahal nga Birhen Maria, basahan niyo maayo ang Biblia. Sige lang mo yama-yama, waday mo kay baloon sa inyong gibasa. Basahan ninyo, basaha. O sige, mubalik ta diri sa Ebanghelyo. Mubalik ta sa Ebanghelyo ni San Marcos. Unang punto, maugayon, nga si Jesus nailhan sa katawhan. Tungod kay nailhan siya sa katawhan, gidala sa mga tao ang mga masakiton. Ang sakit, mao'y epekto sa sala nga panulondon, nga mao'y tibaan sa pagka-masunupakon sa atong unang mga ginikanan. O ang mga katawhan mao'y midala sa mga masakiton nga gapakita nga kita di ay importante kaayo nga kita mutabang sa atong isig katawo. O ang mga tao nga mga masakiton nga muhikap sa sidsid, sa sinina sa atong Ginoo, sa iyang biste, nangaayo silang tanan. Hinaot nga kining atong Ebanghelyo karon nga gikutlo sumala sa Ebanghelyo ni San Marcos kapitulo 6 bersikulo 53 ug 56, mudala ka nato sa usa ka kamatuoran nga ang Ginoo mao gayud ang atong manluluwas. Igsuon ang mayong balita nga maong pulong ni Hesus, ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo, sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga siya mamunga. Igsuon ugma na usab. Usbon ko ha, piyesta karon ni Santa Scholastica ug ugma piyesta na usab sa Birhen sa Lourdes. Ang Birhen sa Lourdes nga
magpakita ang si Birhen Maria nitong Pebrero 11, 1858, din siya ipakita ngadto kang Bernadette Sobiro o tungod niini ako kaghang mga kaparian sa Archdiocese sa Osamis niadtong 2023 miadto kami dito sa pilgrimage sa Birhen sa Lourdes. Ug sutian ta kamo ha nga bisan si Father Fred Malalis nga nagkasakit, miadto gayud siya sa Birhen sa Lourdes ug iyang giampo ug minom siya tubig kahibulungan tungod kay naayo siya. Mousab si Father Rolly Lagada, napagaw siya, miinom siya tubig ug naayo siya. Dili mo mutuo nara ninyo katong mga laig tinuhuan, pero kung magkasakit-sakit gali ko napamangkoy tubig sa Birhen sa Lourdes, ako nang ikaw nang akong tutunlan, mainom ko gamay tubig. Basta adunay kaaliman at nakasinati ako og mga kaayuhan. Busa ugma mauna ang gitawag og kining 33rd World Day of the Sick kay giproklamar man kana ni John Paul II. Si Saint John Paul II designated February 11 as World Day of the Sick, a special time of prayer and sharing, of offering one's suffering for the good of the church, and of reminding us to see in our sick brother or sister the face of Christ, who by suffering, dying, and rising, achieved the salvation of humankind. Nya, nahimo kini nga proklamasyon niadtong May 13, 1992. 33 na katuig ang milabay ug ato unta kini nga hinumduman. World Day of the Sick, tungod kay daghan nga mga milagro ang nahitabo didto sa Lourdes. Unya hinaot nga kita mahinumdum niini. Ako pong pahinumduman nga niining ang ato pong mga kaparian mohimo unta og kining second collection. Tingali buhaton na lang tingali sa Pebrero 16 tungod kay doon na kita second collection para sa mga sa healthcare. Dili ni para sa ato nga diocese healthcare, kundi sa healthcare ngadto usab sa CBCP ug ato kining ihatag. Usbon ko ang bayong balita nga pulong ni Jesus, ang iyang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo, sama sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Ugma, adili di karong adlaw, humanin akong pamalandong, muadto ako sa mahayag. Sanglit ako man ang apostolic administrator sa Diocese of Pagadian, ug muhimo sila sa ilang meeting, ang mga kaparian, munang mutambong ko. Niguman yun ini, musirit ako, muadto ako sa mahayag. Unya, ini ugma na usab, pitsa 11, sa mga alas 2, magsugod na usab ang meeting, Presbyterium meeting, sa ato nga mga kaparian, sa Archdiocese sa Osamis, didto sa Tanggob. Munang, muadto na po ko, maapil na po kong meeting sa Pebrero 11, hapon alas 2, unya, sa Miyerkules, Pebrero 12, mauna usab ang gitawag o presbyterium gayon nga pagatambungan sa tanan nga mga kaparian. Ug sa hapon atong ilubong sa pahulay nga dayon ang lawas ni Evangeline ang nagtrabaho kaniadto dinha sa Banyadero Church, Paris Church. Unya miadto na usab siya mitrabaho dinha sa sementeryo. Nakasakit siya o tungod ni ana kay mga 82 naman iyang edad, namatay gyud siya. Pero ang dili nako kalimtan tungod kay ako nakahatag og kalipay ni Evangeline tungod kay ako siyang gidala didto sa Sugbo. Nagsuri-suroy kami uban sa mga trabahador sa sementeryo, trabahador sa DXDD, trabahador usab diri sa Chancery. Ug nalipay kayo siya. Ug ningon siya, Bishop, salamat gyud kaayo. Kay tungod niini nakasakay kog barko ug tungod niini nakabisita gyud ko sa Señor Santo Niño nga kaniadto
ako lamang nga damgo nga mukaan ni ako sa kining sa simbahan ni Senyor Santo Niño. Natandog kayo ako, nga labi na gayod kay siya dimitaliwan, ug akong nahinumduman ang iyang mga pulong. Nalipay ako, kay imo akong gipasakay og barko. Nalipay ako nga nakaabot sa Cebu. Nalipay ako nga nakabisita sa simbahan ni Senyor Santo Niño. So wala gyud ako ni pirmi lang gihandom kaniadto kung ako moabot og 80 o dili gyud tingali ko kaanhi sa Sugbo. Busa mapasalamaton kayo siya ngari kanako ug ako siyang giingnan sa Ginoo ang tanan, ang pagdaig ug pasalamat kay siya lamang gihimo lamang akong instrumento aron ang tao mahatagan og kalipay. Busa sa Miyerkules sa alas 2 sa hapon atong ilubong atong himuon ang usa ka santos nga misa sa alas 2 ug kinsa katong nakailan ni Evangeline nga nagtrabaho dinha sa Banyadero Parish Church. Unya human mitrabaho na usab siya ngadto sa Minterio, namatay siya og atong ilubong karong Miyerkules, Pebrero 12. Ang pangalia sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Bisan dugay pa kay sa Pebrero 14 mauman ang ika-55 nga pagkahimugso sa DXDD. Busa ako moingon, congratulations DXDD, congratulations sa tanan nga mga nagtrabaho sa DXDD, congratulations sa inyong mainiton nga pagserbisyo sa gitawag og pulpito sa kahanginan. Akong awhag sa mga katawhan nga nakadawat og panalangin atong tabangan ang DXDD. Musponsor kita. Klaro-klarohon na lang ni nako kung makahatagtag 1,500 ba aron musponsor kita sa pamalandong, musponsor kita sa awit ug tambag, musponsor kita sa mga programa dinha sa DXDD. Kay kining anyong pagsponsor usa kini ka pamaagi aron mabuhi ang mga nagtrabaho sa DXDD. Busa mupadayon silang pagserbisyo, mupadayon usab ang pagserbisyo sa pulpito sa kahanginan. Salamat sa mga nagtrabaho sa DXDD, gikan sa nagsilhig ang nanghinlo sa ato nga building dina sa buhatan sa DXDD, hangtod na nila ni Father Darrell Rosales ug sa mga magsisibya sa tanan gayon, dili na lang kumulitok sa ilang mga pangalan, tingalig ako silang makalintan. Salamat DXDD, atong tabangan ang DXDD. Musponsor kita kay pinaagi niini mabuhi ug makapadayon sa pagpakuyanap sa pulong sa Dios kay sanglit ang DXDD mauman ang pulpito sa kahanginan. Be part of the celebration, be a sponsor of DXDD's program, and in that way, you have done a great job in proclaiming the Word of God. God bless. Mabuhay tayong lahat.